Nabot na hari. Ala. La, Garch. Ay, nag-breed dito, Garch, oh. Panilap ng hari, oh. La. Ala, tas nag-baby. Ano sa'yo, sulti ni mo? Bagulbol mo ka diya. Ay, napisa, oh. Ala. Ito pa side view na. Ala, Prada. Sige, Prada. Nani, abot na abot na Garchi, Prada. Wala, abot ang hari, oh. Ang hari ng Turjakan. Uy, isog yung buwang, oh. Garchi. Uy. Uy. Ang puyada. Lakaw na dito, lakaw. Hawa na, hawa. Lakaw na, lakaw. Uli na. Uli na dito sa inyo ka. Bye-bye. Ito lakaw, dali. Uli na. Magsugbagay lang mo dire. Sige na. Dali. Hoy. Awa di pada. Awa pada. Ana, wayon ni ganing Garchi. Wala si Garchi, di mahadlok ko. Wala si Garchi, uy. Uy, burikat. Garch. Saan ka sulti, Garch? Pildi? Pildi kas bidding?